Kung bantay mo do. Pilapil. Sa 5. Ang pinga. Ha? Basta ayaw lang pag-tricycle ha, kay sa'yo pa. Amping, bye-bye. So, dapat iyang sakyan guys, alas 6 pa. Larga mo sa alas 5, larga mo ning paskat alas 5, ya balud ra ba? Sayo na siya kay kuan kanang pictorial kuno sila. Ulat kay nga mularga sila guys. So wala namin nagpahatod sa iyang papa kay kuan gihilantan. Alas 4:30 may nagatang og bus. Larga na. Alas 8 kuno ilang pictorial. Na po ini abot alas 5 ang largaan ni. A few moments later. 40 na te. Tunga sa sili. Carrots. Nagbibinta ang kilo. Siya kaya ready day ko kuan luto na ugma. So mga utan-utan ra man ni mga binisaya nga pagkain. Lutong Pinoy. Ya, kanyo man yung pangpansit. Luto rin madong adlaw na karon kay so adlaw nga Lunes na karon sa Pizza G's. So happy birthday sa tanang mga nag-birthday, especially sa butan nga gwapa niya sa Germany. Si Guaps Liberty. Si Guap Beat. So luto taog pansit. Hi guys, good morning, happy birthday sa kalamang nag-birthday. So luto tao, pansit, palong live. Ikaw, happy birthday Guaps. Happy birthday diha sa Germany. Salamat sa kuan, gi-advance sa mga birthday guys. Luto ko para so happy birthday sa talang mga nag-birthday karong adlaw, Pizza G's. More blessing o gaan ka tao. Maadyo mong lawas sa kanunay. Mga kuan, pugi, magkapugi dito. Luto. So start ako kung tinda guys. Kay basin mga next or wala ko lang brand. Basin ng mga next day, next month, mag-wedding ang kalsada kay kasugod mag-wedding dito guys. Pwede rin na po diha kung pati na natin ang upuan, pwede rin kung mag-online po guys, mga pack lunch ba, may pag-pack na mga
Kaya alas 5 na. Ano na ko naluto dari nga kuan. Yeah. Bagyo beans. Biamig ko anak be. Silanan. So, maniya ito luto guys, mga lutong binisaya rani. Maniganahan sa mga tao. Diya, salamat kadto guys. Medyo oras ra na hurot na. So gitapok anagahang utan dari guys. So wala ko ka video-videos. Pag display na dari kay wala na alas 6:30 na kon display niya. Na mga nanay dari gahuwat na. So salamat kay kadto sa mga suki. Ugma na pud puhon. So tulo ra ka putahe gahanggi. Luto aw dili upat ka putahe. So diya guys, hapit na dili siya ma-harvest. Hapit na siya mahinog. Napay daghan na ah. So naka-harvest na ni sila dari kuan guys. Mga duha siguro to upat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gandi ay. Duha ka buok sa sakay nga na. Day, nahinog na ni siya, day no? Harbison eh? Ako'y mua na? Nya itago lang inagkuan kay ero makakaon siya. Amo ra na ibutang sa freezer guys kay moabot taga mong amo ma. Wala siya tinuod ni. Tinuod ni nga mag-harvest tag dragon fruit. Ayan na guys, harvest na ning duha ka buok. Salamat kay kadto kay dili ra kadto nahurot ang sudan. Wala pay medya oras nahurot na. Napay daghan na ah. Ano gusto? Sila gusto na siya no or lato. Guys, kay karon lagi ang birthday ni Gabs Bitani guys. Kuan August 10. So, di ay jahang cake. Nasa pritong manok. Pinakailami ka do guys. Pinakalami dito siya nga. Muso. Tangan uguan. Paborito ni Mambi. Nara Mambi o. Paborito ni mga muso. Uhon bag. Na nakadaris Cebu. So kuma naman na mag-celebrate ang isang birthday lagi kay sabay lagi na mo des Pizza City sa akong birthday. So karon na mag-celebrate ang isang birthday sa mga panihapon. Salamat kay kadto sa blessing Guaps. Salamat og tagan pa ka og das nga life. Ug maayong panglawas ug amping diya sa Germany sa imong pagpanarbaho. Adlaw-adlaw man na siya nga sakay yung train. So manihapon mig sa Jukay mag-burnout na po diya. Wala na po nag-signal di na po ta maka-upload. So happy birthday Guap. So happy birthday sa tanang mga nag-birthday karong adlaw. Hapit ba pag birthday ni Ma'am Ging na August 24. So taot ko ni Ma'am Ging mamging adlawon biya mga unta. So guys, manihapon ta. Salamat kayo sa pagkaon Lord. Kaning tanan gihatag sa Ginoo. Mga grasya. Happy birthday. Kay karon man dili ang birthday guys sa Jis. So nagkuan lang yun guys ay pritong manok. Nay tinukang isda. Bangus kay grabe yung mahal na isda wala di ng isda. So mga unta guys, salamat kayo. Happy birthday Guaps diha sa Germany kay karon mo di ang birthday. Salamat kay sa food. Arlabiya ka mong food guys. Simple ra kayo ni pero arang kalami. Insert Christine kay wala man diha. Pero gi-advance naman yung birthday guys. Pero ganahan man siya
Nami pagsalo-saluan pa niya ako. Para lamia, gusto. Paborito na ni Ma'am B, gusto. Gawa man ka pa. Hapon ka, guys. Hindi man guys. Bahaw po. Sayang. Kakambok na ko ng bahaw. Kira raw, matay pare sana. So kay aramang inita, kinanglan na mo mag-electric pan. So ipakita sa papa. Pa. Eh. Ako. Ako. Sige ko kumaarang sa sipon. Sumanay hapon sa ta, guys. Sa pa ni hapon kay mag-burnout mo diri. Sige, brown out diri ko sa gaghanin. Kuan guys kanang usay dugay ko maka-upload ba kay signal grabe. Wala. Di lang amo araway signal halos tanan. Nga. Mga anda ni.